Maghiusa kita, pagsimba, pagday, nining Santos nga Eucharistia. Ihatod kaninyo sa Paul Lines o GMA Regional TV. Mga igsuon mayong buntag kaninyong tanan. Ang matag usa ka nato nakaamgo unsa kabililhon og kamahinungdanon ang tubig diha sa atong inadlaw nga pagkinabuhi. Kay ang tubig nagtimailhan man og kinabuhi. Nining ikatulong Domingo sa Kwaresma, gigamit ni Hesus ang imahen sa tubig aron pagtudlo og paghulagway kanato sa kinabuhi nga iyang gitanyag, ang kinabuhing walay katapusan. Nining Santos nga Eucharistia, maghiusa kita sa pagpasalamat sa Dios sa gasa sa kinabuhi ug atong ihalad ngadto kaniya ang atong nagkadaiyang katuyuan, ingon man ang mga katuyuan sa atong mga TV Mass sponsors ug benefactors, production crew ug ingon man usab sa GMA personnel. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo, ang grasya sa itong Ginoong Jesucristo, ug ang gugma sa Dios, ug ang panagiusa sa Espiritu Santo, maanaa kaninyo. Maayong adlaw kanatong tanan mga igsuon. Aniya kita sa ikatulong Domingo sa Kwaresma. Diin ang atong mga pagbasa maghisgot sa atong kauhaw isip tao, ug diin ang atong Ginoong Hesus mao ang mutagbaw ni ining kauhaw nga anaa sa atong kasing-kasing. Ihalad nato kining misa mga igsuon alang sa inyohang mga tagsatag sa kakatuyuan, ilabi na ang kaayuhan sa mga nagmasakiton nga naa nagsubay ni ining ato ang programa, ato ang Sunday Mass, ug alang usab sa mga nagatiman sa mga masakiton ug ang mga pamilya atiman usab kanila. Mga igsuon, maghinulsol kita sa itong mga sala.
aron maandam kita sa pagsaulog nining santos nga misa. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan ug kaninyo mga igsoon nga nagalapas ako dako iyamot sa hunahuna, sa pulong, sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kaya akong sala, akong dakong sala. Gusto na ngamuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay sa tanang mga anghel ug mga santos ug kaninyo mga igsoon aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-on unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita, O Dios, tinugdan sa tanang kaluyo kaayo, nagtudlo ikaw nga diha sa mga pagpuasa, pag-ampog pagbuhat sa kaluoy, ana ang tambal sa mga sala, dawata kining pag-angkon sa among kaubos, o gitugot nga kami nga nangaluya, tungod sa pagkasayod sa among mga sala, matabangan unta kanunay tungod sa imong kaluoy. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Kinutlo, gikan sa basahon sa Exodo. Apan giuhaw pag-ayo ang mga tao, ug nagbagulbol sila kang Moises. Mingon sila, nganong gidala mo man kami gawa sa Ehipto? Aron ba kami, o ang among mga anak, o ang among mga kahayupan, mamatay sa kauhaw? Unya, nagampo si Moises sa Ginoo. Siya miingon, unsa may akong buhaton nining mga tawhana? Hapit na ako batuon nila. Ang Ginoo miingon kang Moises, dad-a ang pipila ka mga kadagkuan sa Israel, ug pag-una kamo sa katawhan. Dad-a ang imong sungkod nga gibunal mo sa suba. Mubarog ako sa imong atubangan didto sa bato sa Sinai. Bunali ang bato ug mugula ang tubig nga mainom sa mga tao. Gibuhat kini ni Moises atubangan sa mga kadagkuan sa Israel.
kadtong dapita ginganlag pagsulay ug paglalis, kay nakiglalis man ang mga Israelita ug gisulayan nila ang Ginoo sa ilang pagpangutana. Nagauban ba kanakto ang Ginoo o wala ba? Ang pulong sa Ginoo. Kung karon makadungog kamo sa iyang tingog, ayaw patig-aha ang inyong mga kasing-kasing. Kung karon makadungog kamo sa iyang tingog, ayaw patig-aha ang inyong mga kasing-kasing. Umari kamo awitan ta nga malipayon ang Ginoo. Isang yaw ta ang bato sa atong kaluwasan. Yukbuan ta siyawban sa pasalamat. Awitan ta siya nga malipayon og mga salmo. Kung karon makadungog kamo sa iyang tingog, ayaw patig-aha ang inyong mga kasing-kasing. Umari kamo, mga pakita sa pagsimba. Manglod kita tubangan sa Ginoo nga nagbuhat kanato. Kay siya man ang atong Diyos, ug kitang katawhan nga iyang gidumala. Kung karon makadungog kamo sa iyang tingog, ayaw patig-aha ang inyong mga kasing-kasing. Hinaoton ta nga karon mamati kamo sa iyang tingog. Ayaw tig-aha ang inyong mga kasing-kasing sama dito sa Meriba. Sama sa adlaw sa masa dito sa kamingawan. Din gisulayan ako sa inyong mga katigulangan. Ila kong gisuta bisan nakakita sila sa akong mga buhay. Kung karon makadungog kamo sa iyang tingog, ayaw patig-aha ang inyong mga kasing-kasing. Gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Roma, mga igsuon, sanglit gihimo naman kitang matarong sa Dios, pinaagi sa pagtuo. May panagdait na kita, ug ang Dios pinaagi sa atong Ginoong Hesu Kristo. Pinaagi sa pagtuo, gidala kita niya ngadto sa grasya sa Dios.
diin nagkinabuhi kita karon. Ug nagmalipayon diha sa paglaom, nga makaambit gayud kita sa himaya sa Dios. Kining paglauma, dili gayud mapakyas, kay gibubo man sa Dios ang iyang gugma, sulod sa atong mga kasing-kasing, pinaagi sa Espiritu Santo, nga gasa sa Dios kanato. Kay sa panahon nga wala pa kitay mahimo, nagpakamatay si Kristo, alang sa mga dautan, sa panahon nga gipili sa Dios. Malisod sa tao ang pagpakamatay, alang sa usa ka taong matarong. Tingalig adunay magpakamatay, alang sa usa ka maayong tao. Apan gipakita sa Dios kanato ang gidak-on sa iyang paghigugma kanato, kaysa makasasala pa kita, nagpakamatay si Kristo alang kanato. Ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo mahana kaninyo. Kinutlo gikan sa Santos nga Ebanghelyo, sumala ni San Juan. Nahiabot siya sa usa ka lungsod sa Samaria nga ginganlag Sicar, nga dili layo sa yuta nga gihatag ni Jacob sa iyang anak nga si Jose. Ato adito ang atabay ni Jacob, o milingkod si Jesus tupad sa atabay sanglit gikapoy man siya sa panaw. Hapit na kadto maudto. Unya nahiabot ang usa ka babaeng Samarianhon aron pagkalos og tubig. Mingon si Jesus kaniya, "Paimdar ako." Ining tumura ang iyang mga tinun-an nangadto sa lungsod aron pagpalit og pagkaon. Ang babae mitubag, "Hudiyo ka ug ako Samarianhon, busa kanong nangayo ka man kanakog tubig nga mainom?" Kaya ang mga Hudiyo god ug ang mga Samarianhon wala may panagsandurotay. Si Jesus mitubag, "Kung nasayod ka paunta sa gasa sa Dios, ug kinsa kini nangayo kanimong tubig, mangayo ka gayud kaniya ug hatagan kaniya ang tubig nga naghatag sa kinabuhi." "Sir," ang babae mingon, "wala kay timba ug law mga tabay. Asa man ka magkuha niya ng tubiga? Hinatag kining atabaya sa among katigulangan nga si Jacob, ug siya ug ang iyang mga anak, ingon man ang iyang mga kahayupan, miinom gikan niini. Labaw ka ba di ay kang Jacob?" Si Jesus mitubag, "Ang moinom nining tubiga uhawon pag-usab. Apan ang moinom sa tubig nga akong ihatag kaniya, dili na gayud uhawon. Kaya ang tubig nga ihatag ko kaniya, mahimo diha kaniya nga usa ka tuburan nga mohatag og buhing tubig o kinabuhing walay katapusan." Ang babae miingon, "Sir, hatagi ko ana ako ni ining tubiga aron dili na ako uhawon o dili na usab ako muanhi sa pagkalos." Ang babae miingon, "Sir, nagtuo ko nga propeta ka. Ang among mga katigulangan nga Samarianhon nagsimba sa Dios dinhi ining bukira. Apan kamo mga Hudiyo nag-ingon nga ang Jerusalem mao ang dapit diin magsimba kita sa Dios.
Si Jesus mingon kaniya, "Babay, tuohi ako nga moabot ang panahon nga ang mga tao dili na magsimba sa amahan dinhi nining bukira ni sa Jerusalem. Kamong mga Samarianhon wala gayud makaila sa inyong gisimba. Apan kaming mga Hudiyo nakaila sa among gisimba, kay ang kaluwasan nagikan man sa mga Hudiyo. Apan taliabot ang panahon ug karon ani ana nga ang matuod nga mga magsimba sa amahan diha sa espiritu ug sa kamatuoran. Kini sila mao ang mga magsisimba nga gusto sa amahan nga mao'y magsimba kaniya. Ang Dios espiritu. Ug kadtong magsimba kaniya kinahanglan magsimba diha sa espiritu ug sa kamatuoran." Mingon kaniya ang babae, "Nasayod ako nga moanhi ang Mesiyas nga ginganlag Kristo. Inigabot niya, iya kitang sultian sa tanan." Si Jesus mitubag, "Ako mao siya nga nakigsulti kanimo." Daghan sa mga Samarianhon ni adtong lungsura nanuo kang Jesus kay ang babae miingon man, "Gisultian ako niya sa tanan kong nabuhat." Busa sa pag-abot sa mga Samarianhon, gihangyo nila si Jesus nga magpabilin uban kanila ug nagpabilin siya didto duha ka adlaw. Daghan pa gayud ang nanuo kaniya tungod sa iyang gisulti o giingnan nila ang babae, "Mituo na kami karon, dili tungod sa imong gisulti, kundi tungod kay kami mismo nakadungog kaniya. Ug nasayod kami nga siya mao gayud ang manluluwas sa kalibutan." Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Summer na mga igsuon, manangamihan, init na ang panahon nato, lami na kay kaog halo-halo, halin na po ni mga milkshake, sa panang mga bugnaw diha nga ilimnon, tungod kay perting uhawa ro mga panahon na, magpilit ang ato ang mga panit. O apan mga igsuon, sayod ta nga kanang kining ato mga kauhaw, naan ni say lain-lain nga level. Nga kauhaw nga sayon rang wag tangon naa say kauhaw nga hangtod sa atong katapusan sa atong kinabuhi magsige nato og kanang hasol, no? O okay ra nang dili ta makakaon mga igsuon og pipila ka adlaw. Pero kanang dili ta kainom og tubig sa usa ka adlaw, lisod. Pwede tang mawad ang kinabuhi. Strange ni mga igsuon kining pagsag-ob sa maong babae tungod kay nagsag-ob siya taliwala sa udtong totok. Kinsa may magsag-ob og udtong totok gawas kung naasiguro sila hikay sila ha, wa sila mga sulanas tubig. Unya lahi ning ilang kahimtang mga igsuon kay sayod ba yata mga igsuon nga Middle East man ni mas init pa ni sa Pilipinas. Muna nga wrong timing gid unta ning iyang pagsag-ob. Unya siya ra pong usa mo nagsag-ob. Amot og base gi-timing gini niya nga init haron siya rang usa makasag-ob sa kuan. Pero dakog purhan mga igsuon naa ni kahimtang ni maong babae nga Samarianhon nganong nagpalahi gid siya sag-ob. Kaysa tilaas nga version ani mga igsuon kani nga babae nga Samarianhon aduna pud ni say mga kauhaw sa kinabuhi nga wa pa gid taon matagbaw. Kay sumapa sa gitag-an sa atong Ginoo sa taas nga version aning ebanghelyo nakadaghan na man ni sagbana. Unya kanabang sahid mata relational man jud tang tawo mga igsuon. Mas mahimo gitang mayong tawo kung kita mo relate og laing tawo. Sa iyang kahimtang nakakomit na ni siya og 5 ka laki. Pero wag gid gihapon siya matagbaw. Muna nga kung ikaw, kung ako naka 20 na ko ka girlfriend, of course siguro proud ta ba. Pero more than being proud, there is something about me. Nganong 20 ka girlfriend, wag gihapon ko matagbaw. Hangtod karon wag gihapon ko maminyo. Inana ba? There's something's wrong. Something's wrong. O bisan tuod og wrong timing ning pagsag-ob sa mong babae mga igsuon, nahimo gid gihapon ning perfect timing. Kay nahimamat niya ang atong Ginoong Hesus.
Unya, sa pagsigi nila istorya mga igsoon, naila-ila sa Ginoo ang maong babae ug nalipay ang maong babae nga nailhan siya sa Ginoo nga wa siya gijudge. Kanila ini nato nga importante kay natong kauhaw mga igsoon. Kanang masabtan ta nga dili ta i-judge. Kay naa may mga, di ba, kanang mo reveal kag secret sa imuhang mga kaila. Nya mo ingon dai mo react dai mo mga kaila nga, ha, nabuhat na nimo, kuyawan mo nimo. Kisa may ganahan mo share pa ana nga nasak naman siya sa imong kinabuhi. Pero nga atong Ginoong Hesus, wala. Kay ba man sa lain-laing klase sa tawanong pagpuyo. O kay ba po ang atong Ginoo nga lawom-lawom ning kauhaw ning mong babae. Kay para nga mas daghan kag masag-ob, mas makatabang gid unta nimo nga naa kay kauban pagbit-bit sa imong gisag-ob. Ikaw rang usa magdaen ng balde, dali jud kang makapuyon sig alsa anay mong balde, pero kung naa kay kauban alsa sa imong balde, less effort, unya more water ang imong masag-ob. Pero mga igsuon sa atong unang pagbasa, tanawa ra gud Exodus. Niabot ang panahon sa kinabuhi sa mga Hebreo nga sa diha nga taon-taon na sila sa disyerto, perting inita, nakaingon sila nga uhawa ani Nakupurhan mga igsuon kasi niingon sila nga uhaw kaayo wa sa to sila kaon. Kay ug gutomon ta, pwede ra man na bangil-bangilag tubig. Pero wa na joy lain, ana naman kita makapangutan na unsa man ni kinabuhi ay bisag tubig wa. Og diha nakapangutana sila mga igsuon nga napa ba kay Ginoo? Basic ay ning panginahanglan tubig. Wa lagi ta. Asa naman itong tao nga nagdana ito anis kamingawan? Muna maggibiyaan ito rin nga mga uga. O dito mga igsuon, mas naila-ila sa mga Hebreo ang Ginoo. Kay sa lugar na supposedly walay tubig, ang Ginoo naghimo og tuburan sa katagbawan nila. Nahimong instrumento ang usa ka tawo nga giisip na pud unta nga patay si Moises kay exile man siya. Apan dito sa kamingawan, mas naila-ila nila ang Ginoo. Mga igsuon, kita daghan magita mga pagsuway sa kinabuhi. Usay mo ingon ta nga kapuya na ani. Pero ayaw ingon ana ang mga igsuon, sayod mo sa ta sa tong experience nga dinhi sa mga panahon sa kauga, kawad-on ug kalisod. Naay mga milagro mahitabo. O muni ang mga kahigayunan nga musod ang Ginoo sa atong kinabuhi. Para pagpaila-ila nato sa katagbawan sa tanan natong kauhaw nga dili nato mapalgan sa kalibutan. Si San Pablo mga igsoon sa atong ikaduhang pagbasa sa iyang sulat sa taga-Roma, ningon nga grabe kaayo ang kamanggihatagon o kamahigugmaon sa Ginoo kanato. Kay bisan pa o wa kita makailap pa sa kauhaw nga nagsigi og ngut-ngut sa ato ang kinahiladman sa atong kinabuhi, gitagaan na kita sa katagbawan sa maong kauhaw bisan pa og dili pa ta wa pa ta kailas Ginoo. Ug ang pangan sa maong Ginoo Hesukristo. Siya ang hingpit gyud nga katagbawan nato. Kay mismo sa kinabuhi ni San Pablo mga igsoon, mumat sa iyang personal experience. Kay seeker man gini si San Pablo mga igsoon, very gifted, very talented, very smart. Mura ni siya si San Agustin ba? Very devout kay ni siya siyang pagkahudiyo hangtod nga sa usa ka hitabo nga wa siya mag-expect. Sa diha nga nangita siya og dugo nga makatagbaw sa iyahang kaikag sa pag-eliminate ni aning mga Kristiyanos nga mao'y naghasol sa pagtuong Hudiyo, nahimamat niya nga atong Ginoong Hesus. Dito nakaingon siya nga, okay, this is something new. And this could be something that
satisfies my innermost hunger. Si San Pablo, ang mga Hebreo, ang babay sa ato ang Ebanghelyo, nga nahimong instrumento nga ang iyahang mismong taon na convert o naagni sa mga babay sa pag-ila-ila sa ato ang Ginoong Hesus. Mga igsuon, ining panahon sa Kwaresma, samtang nagpanaw kita uban sa atong Ginoo paingon sa Jerusalem, sa Kalbaryo, moabot man gining panahon sa atong kinabuhi nga uhawon ta, gutomon ta, kapuyon ta. Apan muni ang mga kahigayunan nga mas maila-ila nato ang atong Ginoo. Nga malipay ta, nga mailhan ta niya, o sa iyang pag-ila nato, wa ta niya i-judge. Instead, nahimo kining kahigayunan nga mas maila-ila usab nato ang atong kaugalingon, ang atong mga kauhaw, o tandi sa ato ang mga kauhaw, mas ma-realize nato nga ang tubag sa atong kauhaw, ana atubangan kanato, atong kaistorya, ang ato ang Ginoong Hesus. Ug karon nining santos nga misa, atong kalawaton ang iyahang lawas ug dugo, ang pagkaon sa mga anghel, nga mo'y nagtagba usab sa kalipay ug kalinaw nga adto ra nato makitaan sa langit uban sa Ginoo. Muna nga tagamtamo nato ang pag-inom, pagkaon, pag-usap sa atong Ginoong Hesus sa Santisimo Sakramento, ang tubag sa kauhaw, sa kinailadman sa atong kasing-kasing, ang mapalgan lamang nato sa Ginoo. Manindog kita o atong ipadayag ang atong pagtuo. Nagatuo kami sa usa ka Dios nga amahan ang makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, si Jesucristo, ang bugtong anak sa Dios, gianak sa amahan sa wala pay katuigan, Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag, matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod, gianak dili binuhat, usab kinaiya sa amahan. Pinaagi kaniya nangahimo ang tanan. Tungod kanatong mga tao ug alang sa atong kaluwasan, mikanaog siya gikan sa langit. Sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siya nga may lawas gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tao. Tungod kanato, gilansang siya sa krus sa sugod ni Poncio Pilato, nag-antos siya, namatay ug gilubong. Sa ikatulong adlaw nabanhaw siya aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit ug nagalingkod sa tuo sa mahal. Mubalik siya nga mahimayaon aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ang maghahatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa amahan ug sa anak. Dungan sa amahan ug sa anak, gisimba siya ug gihimaya ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa, santos, katoliko ug apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sa umaabot nga kalibutan. Amen. Magampo kita samahan, kansang kabubuton mo ikalanon siyang bugtong anak si Jesucristo sa dinhi pa siya sa kalibutan. Puno sa pagsalig ipadangat nato ang atong mga pangamuyo diha sa pagingon. Ginoo pamatia ang among pangamuyo. Ginoo pamatia ang among pangamuyo. Nga ang simbahan sa iyang pagpadayon sa misyon ni Kristo, buhaton unta niya kanunay ang kabubuton sa amahan, magampo kita sa Ginoo. Nga ang mga nangulo sa gobyerno, kanunay maglantaw alang sa kaayuhan sa tanan, magampo kita sa Ginoo.
nga sa matagdagkong desisyon sa atong kinabuhi. Pangitaon nato kanunay ang kabubuton sa Dios. Mag-ampo kita sa Ginoo. Nga ang mga batan-on manggihatagon og malipayong mutubag sa tawag sa Dios alang kanila. Mag-ampo kita sa Ginoo. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo Kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Mag-ampo kita sa Ginoo. Nga sa katapusang gutlo sa atong kinabuhi, piliun nato ang Dios kay kita iyaman. Mag-ampo kita sa Ginoo. Langit no nga mahal, gibuhat mo kami alang kanimo. Ikaw ra ang bugtong tubag sa tanan nga among gipangandoy sa kinabuhi. Atagi kami sa grasya aron sa kanunay among tumano ng imong kabubuton. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsuon pag-ampo kamo. Aron kini nga atong sakripisyo dawaton unta sa Dios kamahan nga magkagagahom sa tanan. Unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa iyang mga kamot. Alang sa pagdayeg pagimaya sa iyang ngalan. Alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, malukmay unta ikaw nini nga among sakripisyo. Kami nga nagampo nga pasayloon nimo sa among mga sala. Maningkamot unta sa pagpasaylo usab sa mga sala sa among mga igsuon. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaka ninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga mahal, tunhay nga Dios ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Kay samtang nangayo siya og tubig nga mainom gikan sa babaeng Samarianhon, mihatag usab kaniya sa gasa sa pagtuo. Sa ingon iyang gitagbaw ang kauhaw sa pagtuo sa babay aron mahaling diha kaniya ang kalayo sa gugmang Dios nun. Busa, nagpasalamat usab kami kanimo
ug uban sa imong kagahuman ug mga anghel nagaingon kami. Santos gayud ikaw, Amahan, ug gidayeg ikaw nga makatarunganon sa imong mga binuhat. Pinaagi sa imong anak si Jesucristo among Ginoo, ang tanang kinabuhi, tanang kasantos na gagikan kanimo sa gahom sa Espiritu Santo. Sa tanang panahon nagatigom ikaw og mga tao alang kanimo, aron gagikan sa silangan hangtod sa kasadpan o sa kaputli nga gasa ikahalad alang sa himaya sa imong ngalan. Busa, Amahan, aniya kining mga gasa, himo kining balaan pinagi sa gahom sa imong espiritu aron mahimong lawas ug dugo sa imong anak nga si Jesucristo among Ginoo, kami sugo kanamo pagsaulog niining misteryo. Niyan ang gabi nga siya gibudhian, mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo og midayeg, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Nawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab ug midayeg, mihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Nawata kini, ug panginom ka mga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bago og tunhay nga kasabutan. Ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini, aron paghandong kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo ay, si Kristo naman, si Kristo naman,
Amahan sa paghandom sa kamatayon nga giantos ni Jesucristo alang sa among kaluwasan. Siyang mahimayaon nga pagkabanhaw ug siyang pagkayab nga nasa langit. Kami andam sa pagsugat kaniya siyang sunod nga pag-anhi, naghalad kanimo nining santos subuhi nga sakripisyo, dinhi sa pagpasalamat kanimo. Kay mo't ipagsud-ong kining halad sa imong simbahan. Dawata kining biktima kansang kamatayon nakapayuli kanamo nga na kanimo. Itugot nga kami nga gialimahan siyang lawas ug dugo, mapuno sa Espiritu Santo, ug mahimong usa ka lawas ug usa ka espiritu diha ni Kristo. Himuha kaming halad nga tunhay lang kanimo, aron makaambit kami sa kabilin uban sa imong mga pinili. Una sa tanan uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostol ug mga martir, nibla sa James Alberione ug sa tanang mga santos, nga among gisaligan nga mutabang kanamo, pinagi sa ilang makanunayong pangaliya nga na kanimo. Itugot amahan nga kining among pagsakripisyo nga nakapahiuli kanamo nga na sa atong panagigalaay, makapadangat sa kalinaw ug kaluwasan sa tibuok kalibutan. Lig-una diha sa pagtuog pagigugma ang imong simbahan nga nagapanaw dinhi sa yuta, ang imong sulugoon si Francisco among Santo Papa, si Jose among arsobispo, ug ang tanang mga obispo, uban sa tanang mga pari, madre ug konsagrado, ug sa tibuok mong katawhan nga imong gitubos. Patalinghugi amahan ang mga pag-ampo nining imong katawhan nga aniya karon sa imong atubangan. Dugtunga diha sa kadait ang tanan mong mga anak nga wala man naghiusa dinhi sa tibuok kalibutan. Mapuangoron, padayon na sa imong gingharian ang imong mga igsuon nga nangamatay ug ang tanan nga imong mga higala nga mibiya nining kalibutana. Nagalawom kami nga dinha makatagamtam kami kanunay sa imong himaya nga wala nay katapusan. Ikaw nga nagahatag kanamo sa tanang butang, pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag na kanimo makagagahom nga mahan, diha sa kayuso sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Gitudluan kita ni Jesus sa pagtawag sa Dios ug atong amahan. Ug busa mangahas kita sa pag-ingon.
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. At agi kami sa kalinaw nining panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo, among manunubos. Kristo, nagingon ka sa mga apostoles. Ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa nga mong mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw, mabuhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo, sa kanunay, managa ninyo. Ipakita ta ang pag-inig sa unay. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Mulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental. Umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw, ug gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Manindog palihog. Magampo kita, O Ginoo, human kami mabusog sa kalanon nga tugob sa katamis nga langit nun. Nangamuyo kami nga higugmaon namo kanunay, ang kalanon nga sa tinuoray, mo'y naghatag ka namog kinabuhi. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen.
Pagampo alang sa mga masakiton. Langit mga mahal, gidawat sa imong anak ang kasakit ug kamatayon sa krus. Aron itudlo ang bertud sa pailob diha sa kasakitan. Dungga ang pangamuyo nga among gihalad alang sa mga masakiton. Hinaot nga ang nag-antos tungod sa sakit ug balatian, makaamgo nga gipili siya aron mahimong santos. Ug nga ang iyang kasakit nahiusa sa kasakit ni Kristo alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Mga igsoon sa ngalan sa akong mga kaubang madre sa Daughters of St. Paul, kinasing-kasing nga pasalamat ngadto sa atong Mass Presider, si Reverendo Padre Leo Lo, ang Parochial Vicar sa Cebu Metropolitan Cathedral, sa mga madre sa Pious Disciples of the Divine Master, kansang chapel mao ang venue sa atong misa karon. Pasalamat ngadto sa atong choir, ang kanta Sugbo Choral. Sa atong mga lectors, gikan sa parokya ni San Vicente Ferrer sa Sambag 1 o Sambag 2 nining atong syudad. Og labaw sa tanan, daghan kaayong salamat kaninyong tanan, among TV Mass sponsors and benefactors, nga bisan sa kapig-ot sa panahon. Nagpadayon kamo sa pagsuporta aron mapahigayon ining atong misa sa telebisyon alang sa atong mga kaigsuonang masakiton. O kaninyo nga buot motabang nining kalihukan, mahimong inyong ihatod ang inyong donasyon sa Daughters of St. Paul, 34 Osmeña Boulevard, Cebu City. O pwede sad nga ihulog sa Security Bank. Account name, Pious Society of the Daughters of St. Paul, account number 0181-00 551-6001. O pwede sa ipadala sa GCash, number 0933-492-6374, Anne-Marie Nimenso. Kini ang inyong igsuon, si Sister Vicky Boniel. Daghan-daghan kayong salamat. Ang Ginoo maana kaninyo. Ug manalangin kaninyo ang Dios nga magkagagahom sa tanan. Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Ngahalan na ang misa atong dad-o ng kalinaw ug gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos. Maayong adlaw.